Galigo ang karabaw guys. Ay, kanag nami. Bugnaw-bugnaw. Galigo siya. Nga. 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 Mayo pang karabaw, nakapaligo na. Ano, hindi busay? Maling busay? May sara. Ha? Basi, pahin alay buhay ah. Balaw sa password. Password ah. Bakyas na ng ano, no? Duta. Lak namin. Pag silungan ng kanding. Namin yung balay ba? Sinta. Oo. Namin, no? Pwede ng mga kanding. Wala man di kanding. Ang ulan puli ang sila. Nami, no? Okay. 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 Kapoy na ko. Kung ilong tagani sini. Iya pagiday. Iya pagidayhan. Lagso niya kung ginaway ay. Lagso ni ginaway ah. Mapuklid ko man. Pagay, Diyos me. Pagay. Daw cross ba? Daw. Daw saka sa cross. Us pedalom. Password naman nung. Skilid lang. Ay lang, wala nakawat. Ano naman? Baka? Kabayo?
Ah, pati bayan ang tuhod ni mong. Ah, Alin sa dalom, ginawa ko sa dalagan. ah, Tapos sa babaw. Kaya may pagka-labot sa babaw, bastugangin mo. Kag may kamalig. Tapos sa babaw, sunod yung kamalig. Good luck, pag tao ko din mo ginawa paon mo. Pwede sa yan mga lumbia. Ang gala, abot ko lang pag-abot mo, may puwaya nila. ah, Pag-abot din, tulog. ah. Why di dyan, why di tulugan? Init Japon. Oo. Ginalagas mo lang pag ginawa mo, pasakang ko daan. Daw, ang bukid ang paano. Babaw, may hangin. May hangin sa babaw ya. Ayan, sa babaw. Yan. Dosi na. Adre ginagabu, no? Ari, manigabu, no? May tubig da. Minum ta. Ay, hindi ko na matikang ang hotel. Aro? Na hindi damak ng tao. Iba niya, inektarya ila CR. Kaming naman ba? Ang kaming naman.